dito nun, nastang mahala. Pero sa una, barato raman. Kapag raman yung ani, unsa naman yung kuan sa pang-gobyerno eh. Malisod man yun yung mga tao madugay. Pait kayo ba? Ang suda eh. Uy! Ako man yung amigo. Kung saka na siya di ba? Lang. Lipot man sa luyo. Maayo di ani. Ako na siyang sundan. Di basing kung sayang gibuhat, dinaba. Palidaan ko niya. Hindi ka na! Abi na ko pinsa. Iring yun na ito. Huna. Datong ingon sa akong na nakatong kaliwat. Di ka mahadlok. Kay isog na. Uy, bay. Kinar ka rin ka? Aw. Karon pa bay. Basing na kay tuyo sa kuha, bay. Ha? Wala man. Naglalat lang ito bago sa palimot bay bagay. Murang nindot man gud. Aw. Nindot man jud. Ay. Pwedeng biyaan ta sa kabay kay napa ko'y atoon ba dito sa unahan ba? Aw. Oh, good. Pwede ba? O sige. Muari na ko bay. Sige bay. Amping ha? Kapita ako eh. Nagkaadik na kasi man kong istorya. Pero naanan diri. Utok pa utok. Ay, sarap. Kung diha siya ni Agi, sato ba? Inibalik niya. Diya kaya pun sa Magi. Uy. Diha na ako siya. Ulat. Kay, ingon pa niya nga. Isugo daw ilang mga kaliwat. Estima. Pakuratan rin. Oh no! Ayaw di ma! A few moments later. Kaya lamok ako dito ba? Lamok.
Kaya gano'n diri aron ah. Pakuraki dayon. Tabang mo! Tabang! Ayaw, lima. Uy! Tabang mo na! Tabang mo! Tanaw like ka pants na na. Wah!